Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan ni ining adlaw mao atong morning devotional nga giuluhan ang iyang pagsanta. Ug ang teksto makita sa Lucas 7 versikulo 13 nga nag-ingon, sa pagkakita sa Ginoo kaniya, siya naluoy kaniya ug miingon kaniya, ayaw na paghilak. Akong gihisgutan kini nga mga istorya sa daghang higayon sa mga lubong o mga serbisyo sa paghandom. O giunsa nako pagtinguha nga ang matag-usa ni adtong mga panagtigom masanta ni Jesus sama sa paagi niini nga mga lubong. O unsa ka mapasalamaton ako nga gamay na lamang ang panahon hangtod nga santaon ni Jesus ang kamatayon sa tanan niya nga mga anak ug musugo kanila sa pagbangon. Ug sila mogawas gikan sa ilang mga lubnganan, dili na ako makapaabot. Kini nga istorya nahitabo sa Nain, usa ka baryo nga mga unom kamilya sa habagatan sidlakan sa Nazaret. Si Jesus kauban ang dakong panon sa katawhan nagpadulong sa baryo sa ilang pag-abot sa ganghaan. Laing panon sa katawhan ang nanggawas aron paglubong sa usa ka batan-ong lalaki gawas sa ganghaan sa syudad. Sumala sa naandan, ang duha ka panon nagkasugat, usa ka naghinam-hinam nga panon ug usa ka nagbangutan nga mga panon. Mahulagway ba nimo ang usa ka balo nga nawad-an sa iyang bugtong tinubdan sa pinansyal ug emosyonal nga suporta? Ang tibuok niya nga kalibutan naguba. Mao kini ang hinungdan nga daw katingad-an nga si Jesus miingon kaniya, ayaw paghilak. Ngano nga dili man siya mohilak? Ang tanan niya nga mga paglaom o mga damgo namatay uban sa iyang anak nga lalaki. Dili niya mahanduraw ang kinabuhi nga wala siya. Apan wala siya makaamgo nga si Jesus mao ang kinabuhi. Madaugon batok sa kamatayon. Apan si Jesus mingon og usa ka butang nga wala damha. Gihikap niya ang dili ipahikap ug siya miduol sa iyang gikuptan ang lungon ug ang nanagyayong niini mihunong. Huna-huna ang prosesyon sa lubong, ang babaye nga naghilak, ang lungon nga nagdala sa iyang bililhon anak ug ang mga panon sa katawhan nga mikuyog kaniya sa labing subo nga panaw. Sa kalit si Jesus mihimo og usa ka butang nga hingpit nga dili angay gihikap niya ang lungon ug ang mga tigdala sa lungon mihunong, nadungog nila ang tingog ni Jesus, dong, ingon ko ikaw, bangon. Ug ang namatay, milingkod ug misugod sa pagsulti. Niini nga istorya sama sa atoa. Si Jesus nagpakita sa iyang mga pagbati ug mga buhat ngadto sa nagaantos. Nakita ni sa Ginoo ang babaye, siya mibati og kaluoy alang kaniya, siya nakigsulti kaniya, ang iyang gibalik ang batan-ong lalaki ngadto kaniya. Si Jesus nakahibalo ug nakasabot sa atong kasakit. Siya adunay kaluoy alang sa atong nagbangutan nga mga kasing-kasing. Sa dili madugay iyang santaon ang mamalatyon nga pagkatulog sa mga hinigugma. Ang atong madungog ang iyang mga pulong, bangon. Dili na ako makapaabot ni ana nga bulawanong pagsanta. Magampo ta mga kapaglaon. Ginoong Dios nini nga kabuntagon, salamat kay o Dios sa mao nga mensahe nga pinaagi da kanimo ang imong intervention Ginoo naghatag og comfort sa amo nga kinabuhi. Sa mao nga kasinatian adunay kalipay nga nasinati sa mao nga inahan. Apan kami usab Ginoo naghangyo kanimo nga
bisan kami makasinati og mga kasakit, ikaw lamang gayud ang makasanta kanamo. Tabangi kami o Dios sa among pagkinabuhi sa matag adlaw. Kayong tanan mo gisalag itugyan sa ngalan ni Jesus. Amen.